Hello, good morning. Mao sa gihapon no, andam mo na to atong ballpen o notebook para makapas kita. So nag-ingon diri sa title no, Odds and Ends. When we are truly saved and seeking the will of God, we will recognize legitimate authority in the church. So, unsay meaning sa odds? Gitawag siyang ingon mga refer to the probability or chance of something happening, especially in comparison to something else not happening or being different. Ang ends kay a neighborhood or urban area, especially one where a person live or grew up. So arita sa the family. Before there was church, civil government or social authority, there was family. Its function is the most crucial because the health of the other three depend on it. You can have defects in other arenas of delegated authority, and the family can remain independently strong, but you cannot have broken family order without its affecting the others. Authority in the family is an essential foundation for the others. Within the family, we find divine order outlined in scripture. So arito sa children, obey your parents. Children, obey your parents in all things, for this is well pleasing to the Lord. So atong basahon diri sa Colossians. Colossians 3:20. Nag-ingon siya. O kamo mga kabataan, tumanan ninyo kanunay ang inyong mga ginikanan. Excuse. Kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. So arita. Kinalan mga anak na mutuman kita sa atong mga ginikanan sa mga nitahod kita sa Dios, no? Ani na pangutana ba angay ba tumanon sa mga kabataan ang maginikanan masing ubang ginikanan kaning mga badunganon bitaw? Manag-ingon nga, follow what I said and don't follow what I do. Ano man unsay mga benefit sa mga kabataan kung mutuman sa ginikanan? Bisag unsa pa na wala may giingon diri ang buotan ng ginikanan mo ito man gi general man na pag-istorya. Ani lang. Unsay sikreto para bisag unsa pang klasiha sa ginikanan mutuman ta, muubita, dili ta magsupak-supak. Nga naman adunay double portion, adunay kung ubitan nila gitawag ba ang kinuoray mo balos ni ini nga ang ginuoray mo balos ni ini nga para ba ang panalangin ba nimo anak dili mababagan
Ana lang no na ikaw ikaw anak na dili ka magsukol-sukol sa imong ginikanan nga unsay sikreto para ang mga panalangin ba dili bitaw mahadlangan no, dili mahadlangan ang panalangin, ano man kay ang Ginoo kay balo mo tan-aw, ang Ginoo kay balo mo balos niini kay sama man nga nitahod ang nitahod ikaw anak, nitahod ka sa mga sa imong ginikanan, sa mga nitahod ka sa Dios. Muna ang Dios mo ay mo reward nimo. Bisan unsa pa nagkaklase ang ginikanan, basta mo tahod ta, no, mo tahod ta. So ang Ginoo gyud mo reward niini. Dili man maka-appreciate ang imong ginikanan tungod lagi pod ang ginikanan kay naapoy pagpabadlong. So ikaw anak, muobey jud ka bisa pang unsang klase sa pagkaginikanan, muobey jud ka, mutahod jud ka sa imong ginikanan kay sa mga nitahod ka sa Dios. Para nga unsay sikreto, ang panalangin dili mapungan, no, musulod ang panalangin. Sunod, are punta sa 21. Mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan, kay bisan unya mawala ang ilang tinguha nga mo buhat og maayo. So warning po sa ginikanan, no. Klaro kaayo ang 21, no, sa Colossians chapter 3 verse 21. Mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan, kay bisan unya mawala ang ilang tinguha nga mobuhat og maayo. So naasay boundary ang ginikanan. Dapat ang ginikanan dili sad magpalabi pagsilot sa mga anak mo. Mura na lang puspusan, mura na lang pusbitin nga puspusan na no, kay aron nga adunay kalinaw sa pamilya. Silbi murag ang ginikanan sad naasay buluhaton ba, naasay pagrespeto sa mga anak, no, para ang mga anak makabuhat og maayo, no? Pero mga anak yun kinahanglan nga respetoon ang ginikanan para nga ang mga panalangin nga hayan duol ra kaayo ba anak, no. Akong i-example sa akong kagalingon. Mga anak, sa gamay pa ko, di man labi na bata ka, no, makaingon ta nga makasukol ta, pero munig ingon lagi ako, challenge na ko ninyo nga kung mo sukol lagi ta, kinot kayo ang panalangin, kay ako dyan nang naramdaman, kay grabe pa kay ko sa una magdumot. Glory to God, no. Di man ko magtingog sa mo ang kuan, pero grabe ko magdumot ba, balik-balikon ko gid na isilsil ko gid na ako sa akong aning patakan, giun sa ko pag-treat, giun sa pag inana bitaw, no. Pero i-challenge na ko ninyo para gid dili kinot ang panalangin, dili gid magdumot, no, dili gid magdumot. Grabe kong pagdumot sa una, ay grabe jud, pero nakita na ko noon na kinot kayo ang panalangin mo, amo, kay grabe ba kay kumusukol sa akong papa sa una,
na unsay ilang awayan, kamaluoy mo ko sa kong mama, unsay ilang awayan, ako'y mo palit. Ngiga pa niya akong amahan oy. Ano ni? Ako'y mo palit sa una. Mag-away na. Ang parent, ako'y mo palit. No maingon jud ko nga. Musukol ko sa kong papa, pero nakita bitaw na ko no. Kinot kay ang panalangin. Pero sa diya na nga, sa nag-eskwela na ko, nakakatuon ako nga ang gitudlo ba sa nagdumala sa church nga gitawag mag-ingon ba nga na-release bitaw ang mga hinanakit, na-release ang kanang mga pagdumot, na-release ang kanang mga kasakitan nga ko Lord, gipasaylo na ko kong papa. Lord, pasaylo ako Lord nga ako nakasukol ko sa kong papa. Kaya mag-away lagi sila akong mamang papa, ako may mapalit dun. Kaya dili ko ganahan, maluoy ko sa kong mama. So, ana di ay na grabe ka ito mong bunal akong papa man. Ana, wala naman ganoon akong papa no, pero makaingon ko ba nga grabe jud akong papa. Siguro kung magpadala ko na niyo sa MMK, siguro kuan gid ba makaingon gid sila nga inani din ang kaagi ni mga bata. So grabe to mo disiplina akong papa. Grabe to mo disiplina akong papa. Nam sa ko'y nakatunan, pero minus dito pag kuan sa akong anak ba pasakit gani kana tong iingon diri niingon nga mga ginikanan na dili ba sobrahan pagpasilot. So wala na ko masobra-sobrahi kaya pamati na ko mura po nanubra na gani po na pagkuan sa akong papa, pero kanang manlagom gining akong mga bukton mabayulit ba. Grabe jud ka, puspusan jud ka. Maning ko madako lang ko, pero nakaingon ko nga dili gid ay maayo. Kay nga naman ang panalangin ba kinot kaayo, no? So muna nga na hinay-hinay og release, gipadala ko sa Ginoo diri sa Cebu para ma-release ang mga hinanakit inana no. Pero mamiss na ko kong papa kay kato kong papa bisantud og bunal to, pero mapinalangga man po siya. Makita po na kung na po siya pagpangga sa mua, pero mostly yun sakit yun kayo na na murag inarmy style ba ang iyang pag kuan bitaw sa mua, pag treat bitaw sa mua. So pasalamat ko dako sa Ginoo kaya akong papa, siya akong napapa sa dako na ko karon na siya akong napapa kay nga naman na nangalagad ko Ginoo kay kato akong papa ini kakadlawon ato magampo mo gito sa Ginoo bisan og maldito to siya, magampo mo gito siya sa Ginoo no, madlukon siya sa Dios. Makita na ko bitaw ang mga tao sa unang panahon nga diri bitaw sa Biblia mabasa nato nga grabe mga kinaiya, pero about na gani sa Ginoo. Istrikto ba pero about na gani sa Ginoo, piko ginang tuhod. So inana to akong papa. Muna kami mga anak basin mga umagad nadala sa pag-alagad sa Ginoo, no? Nga naman na bisan inatuto akong amahan sa ilang tanaw sa publiko, pero mapinanggaon po to akong amahan sa na kay murag maubay na kuanan bitan ng pagka-istrikto ba silang pamilya. So mura nadarapod sa mua. Napod gani ko'y kahawid-hawid nga dapat na ay sa pamilya dapat na ay balaod. Dili pwedeng walay balaod. No? Dili pwedeng walay balaod. So kanang di lang masubrahan bitaw no? Di lang masubrahan.
Napo tay limit ng ginikanan, nasa tay limit o mga anak. Mutahod kita sa itong ginikanan. Bisan unsa pa nga atong ginikanan, mutahod gid kita. Kaya nga naman, para dili kinot ang panalangin. So, usasad ko ni ana nga pagka-release niya ato, hayan ang panalangin, nasulod na. Ana no? So, nakaaliglar pa ko sa akong papa, na makaingon ko nga, inani di ay. Ingana di ay. Muna nga, makaingon ko nga, mo gid ang ipadala ko diri og Cebu aron makakaton ko. No? Unsaon pag-release? Unsaon pag-release ba nga kanang mga hinanakit, no? Mablis kay ko sa dili na ko ikait, mablis na ko kayo ang akong magwang. Mablis ko sa akong magwang. Ano man, ay dili siya magdum. Suod sila sa akong papa. Pero kami sa akong papa di man may kaisuod. Matagam ko ba, matagam. Pero akong mana, akong magwang, akong kanang suod kay sila ba. Masaya ka ng mga problema na magdinuyugay gid sila. Ano no? Bisan og dali ra sila magka anay no, dali ra sila magka kanagtaon so magka kanang dali ra kay sila magkapalit og kuan pero suod sila labi na mga problema mga agas din ng mga luha. So inana sila kasuod sa akong papag mama papa og akong magwang. Muna nga ang panalangin sa akong magwang nakita nako. Grabe, glory to God. Gibless gyud. No, gibless gyud ako magwang sa Ginoo. No? Nakahuman iyang mga anak sa eskwela niya. Nindot sa ang yahang pamilya sad. Ana no? So, ing ana gid ang sekreto. Ana gid ang sekreto. Kinahanglan di ka magdumot sa imong ginikanan. Niya ako sa una kay magtanom ko kayugot kaligot kapulot. So muna nga gipari kog Cebu sa Ginoo aron ma-release no. Mga kapangayat at pasaylong lang. So na-bless jud ko. Muna makaingon ko nga akong i-share ninyo about sa family nga di gid maay magdumot sa ginikanan para ang panalangin na walay makapabag. Ana lang no. I-share lang nako. So bisag unsa pa ang ginikanan, mutahon gid kita. Experience na nako, dili na nako iatuglain. Experience na nako, dapat dili ta magdumot, dili ta magligot-gut, dili ta malagot. Mutahon gihapon kita. Ano no? Arta sa Efeso. Unsay naa sa Efeso? Efeso 5 verse 23-24. Dayon siya diri. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, sa mausab nga si Kristo mao ang ulo sa mga tumutuo nga mao ang iyang lawas, ug siya usab ang manluluwas. Busa ingon nga ang mga tumutuo na gapasakop kang Kristo, ang mga asawa kinahanglan usab nga magpasakop sa ilang mga bana. So anita. Ang bana, ang asawa, magpasakop sa bana. Ani ha? Gitawag sig ingon nga. Follow what I said and don't follow what I do. Dili ta mo labi na ang aris mga unbeliever. Dili ta mo mutahod ta mo submitan nila. Mutahod ta nila kay bana nato sila. Kaysa mga ang bana ang ulo si Kristo baya. So muna nga tahod kita unya bisag unsa pa na sila basta kay mo tahod ta pero dili pud ta mo buhat unsay mga kamalian nilang buhaton dili pud ta mo buhat niya na pero ang pagtahod pagrespeto na asiya ana no ang pagrespeto na agyod na asiya so dili ka na siya mawala ang pagrespeto kay nga naman atong gitan-aw ba akong gitan-aw ba ang Ginoo. Once ni masubmit as bana ang Ginoo. So glory to God nga gitawag ingon nga happy ko nangalagad sa Ginoo. Happy sad ko sa karon na sa una wala man ko kasabot pero sa pagkakaron nakasabot ng jud ko nga
nga pag-inon pa nga inana di ang tanan nganong makaagita og mga dili maayo nga agian para pagmulda sa tuwa. Makaingon man ta nganong na inani man tanan. So pagmulda dahil sa tuwa para mapalaluman pa. Naabay gamot ba? Naabay root ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Mapagamutan gyud, mapagamutan gyud. Nga na kay bisag inana ang imong bana, na kay pag-submit. Pero mo lagi follow what I said and not follow what I do. So mo nay ginalito kanunay sa kumbana. Nagaingon ko nga sakita lang pud no, pero tungod og lang sa Ginoo buhaton ko na. Submit gyud sa bana nya ayun adi lang po mo kuan unsa iyang mga buhat nga kamalian no pero glory to God nga karon naluwas gid siya nakita gid si Kristo sa akong kinabuhi no mo na giingon dira nga nakita gid si Kristo sa akong kinabuhi na gitawag mag-ingon ba nga nalipay lang po ko nga pasalamatan po na ako sa Ginoo na nga muna siya akong nabana ano man kay sa tinuod unsay akong gusto inana kanang muni akong ganahan inana so nya dayon naka una sa tanan sa kanang gitawag ingon mga pag-schooling bitaw abot sa Holy Spirit University. So, naagid iyang pagsuporta. No? Bisan siya sa una nagapabadlong pero naa siya pagsuporta. Pero sa wala pagid siya gidpod na caught up sa vision aw kung anong gikuan na niya. Kaya pag inon pa nga kung anong gikuan na niya ba kuliton ito wag si ingon na mubabag siya kung sa bulaton sa church ana no so i-prayer po na ko siya matulog siya ko mapiko jud imong tuhod mga lagad ka sa Ginoo so dili kay kausa ka duha kanang imagine 16 years usa pa siya na usab glory to God hallelujah na 8 years na karon no siya nangalagad og Ginoo na ang katubang burden bitaw ang kabugaton nawala na na may mga problema pero gamay na lang jud ba kay syempre kabalo na siya ang say pulong sa Dios so mo ni siya hisgot og family about og family no so mo na siya nga ato lang jud nga i-apply ang pulong sa Ginoo aron malipayon ta mga lagad og Dios. So, mora po na akong ika-share ninyo. Ug arita sa Lucas chapter 2. Luke chapter 2 verse 51. Sige, ingon niya diri. Sige, ingon sa pulong sa Ginoo. Miuban si Jesus sa iyang mga ginikanan pauli sa Nazaret. Og padayon siya nga nagmatinumanon kanila. Kining tanan nga nahitabo gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing. Ana no? So bisan pa si Jesus Christ example sa bata pa siya. Nagmatinumanon gayud siya. No? Na wala man to siya no pagdaom sa iyang ginikanan na wala ni sunod sa ilaha pero wala napabilin siya dito sa sinaguga dito nanudlo siya 12 to iyang edad no so mo na nga kasagaran ang naipundok nga 12 ang bautismuhan kay sibo man tang Jesus Christ so nanudlo si Jesus Christ kay 12 years old ano no so mas tinugtanon gid ang Ginoo sa iyang ginikanan dinhi sa kalibutan ba pero si Jesus Christ dili ba ito biological ha kun dili nila lang siya sa Espiritu Santo. Pero pag example lang sa makabataan na manobo, so nagi pag-submit sa ginikanan. O sana si example si Jesus Christ. Ano sa 35, masaging sa 35, Luke chapter 2 verse 35, nag-ingon si diri.
Sana panalanginan na sila ni Simeon. Miingon si Simeon kang Maria nga inahan sa bata. Kini nga bata gipili sa Dios aron sa pagpaubos ug pagpataas sa daghan nga mga tao. Okay. Sa daghan nga mga tao sa Israel, mahimo siyang ilhanan nga gikan sa Dios. Ipadayag niya ang daotang hunahuna sa mga katawhan. Busa daghan ang musulti og dili maayo bato kaniya. Ug tungod niini bation mo nga daw gikumot ang imong kasing-kasing to sa tumang kaguol. Kini si Simeon. Mao ni siyang gisultian sa Dios nga dili pa ka mamatay makita pa nimo ang Mesiyas. So mao ni siya nga Simeon, no? Mao ni siya nga Simeon nag-ingnan nga dili pa ka mamatay ug hangtod makita mo ang Mesiyas. So ano na siya mga higala, no? Nga si Simeon nga naghalad sa bata. So man na siya nga daghan daw isulti ang si Jesus, daghang isulti nga ipahayag ang panguna-una sa tao. So mo na siya no, muna mahawag siyang makontrahan, no? So naingon siya diri sa Mark 3 verse 21. Unsay giingon na diri? Pagkadungog sa iyang pamilya mahitungod sa mga gipang buhat ni Jesus, miadto sila dito sa aron kuhaon siya, kaya nagaingon ang mga tao nga nabuang siya, no? So nganlan sa nabuang. So masulti na gayud pulong sa Ginoo. Miingon gid ang mga wala makasabot, noon sa man na siya nabuang naman siguro na siya. Kay dili man sila kasabot, so mo na mingon noon sa naman siya nabuang naman siguro. Nganlan tagbuang ba? So si Jesus Christ may example nga nagsulti siya sa pulong sa Ginoo pero gingan na siya nabuang. Mo nang gikuha siya dito. So muna nga dili gid ay ta absulto nga magsulti tas pulong sa Ginoo inon to. Nung sa may nayabag naman na ay inana, no? So kay nga naman si Jesus Christ, una sa tanan si Jesus Christ gisultian ni ana, no? Una sa tanan si Jesus Christ gisultian ni ana sa mga tao. So muna kita sumusunod man nga lang patag buang-buang nga lang tag nayabag. So dili gid ay bag-o pa na nga word nga atong mabati pag kita nangalaga og Ginoo. So ana lang yeah, dayon dayon sa diri sa 31-35 unsay iyon unya miabot ang inahan og ang mga giigsuon ni Jesus samtang nagtindog sila dito sa gawas sa balay gipatawag nila siya
Daghan ang mga tao dito og naglingkod sa palibot ni Hesus. Umiingon ang mga tao kaniya, ang imong inahan og mga igsuon anaa sa gawas ug gipatawag ka nila. Miingon siya, nasayod ba kamo kun kinsa ang akong kinsa akong inahan og mga igsuon? Mitan-aw siya sa mga tao nga naglingkod sa palibot. Duol niya og miingon, mao kini sila ang akong inahan og mga igsuon. Si bisan kinsa nga nagahimo sa kabubuton sa Dios, mao ang akong inahan og mga igsuon. So klaro, no? Kinsa daw ang nagbuhat para sa kabubuton sa Ginoo, mo na iyang mga igsuon og inahan, no? Kinsa ang nagabuhat para sa Ginoo. Sumutoy ilhon sa Dios nga iyang inahan og mga igsuon, no? So arita sa Efeso, sige ingon sa Efeso, kay mao lagi walay dili biological nga igsuon to nila ni sa Ginoo, dili biological. Efeso 6, nila lang siya sa Espiritu Santo 2-3. Niyon si dire, tahura ang imong amahan ug inahan, mao kini ang una nga sugo nga may saad ug mao kini aron mahimong maayo ang imong maabot ug lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So mana siya, no? Kinala malugo ang isaad sa Ginoo, malugwayan atong kinabuhi ug maayo nga maayo ang umaabot ba, no? Maayo ang umaabot og gitawag sa ingon nga lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So sa ato pa di ang imo bang future ba maayo, no? Nga kita naipagtahod sa ginikanan, no? Mamaayo ang atong laro kay, no? Mga anak ayaw jud pagsukol sa ginikanan, no? Bisan unsa man ang ilang mga buhat ayaw lagsunda, basta ikaw nagbuhat sa kasa tinarong kay aron ang imong umaabot maayo ug motaas ang imong kinabuhi, no? Gitawag siya ingon mo na promise sa likayan ginang pagpanunglo, no? Likayan ginang na may likayan gina sa mga anak nga manunglo sa ginikanan, wala gid na, dili gid na, no? Wala gid na gialaw. Unsa giingon diri, ato silang tahuron ang ginikanan, no? Wala gid na. Bisan ako sa una dili man po ko ingon kay wala man po sa amo kanang ako na manunglo, no? So glory to God nga wala sana sa akong kinaiya, no? Wala sana sa akong kinaiya. Glory to God sa dana. Ilikayan ko gina sa akong Ginoo ni ana. Kolosas. Ari sa Kolosas. Sige ingon. 3:20. Dayon siya. Og kamo mga kabataan, tumanan ninyo kanunay ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Tumanon sa mga sugo nga dili kanang sugo pud nga maayo nga sugo. Asa man ni nga address? Kini bi ang address, no, sa mga tumutuo ba yan eh? Dili nga to sa gawas, no? Dili nga to sa gawas, sa mga tumutuo ni nga to sa Ginoo, sa mga sumusunod ni sa Ginoo. Kay kita ang giuna pagmulda sa Ginoo aron ato sa i-share nga to nila. Amen. So ingana lang kay kining mga istorya, ha, kining mga kuana para manin nato nga naluwas na ba. Unya na yun kita ang ginauna para ato sa i-share nga to nila na wala pa nang luwas. Kita ay giunag mulda sa Ginoo. Kita ay giunag mulda sa Ginoo. Kita ay unag mulda sa Dios.
Arita sa Genesis. Genesis 2:24. Busa mao kini ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. No? So kita pod kung mahimo na ta nga mga ginikanan, mga anak ngadto po sa ginikanan. So gitawag sa ingon nga kung mahimo na sad ta nga ginikanan, so ato na pud unya buhaton ang para sa usa isip usa ka ginikanan ngadto sa mga anak. Specific warning for children. Unsa may specific warning for children? Naingon siya dere. Ari sa Deuteronomy 27. Ang sa ina 16. Nag-ingon siya. Tinunglo ang tao nga dili mutahod sa iyang ginikanan. Mutubag dayon ang tanang tao. Amen. So, tinunglo daw ang mayon. Sa manibata ako, manibatasan. Ano mainaana no? So, muna nga. Bata pa lang na ginadisiplina na sa ginikanan. No? So, ingana. Arita sa Exodus 21. So, naa sa 21. 15. Si bisan kinsa nga mangulata sa iyang amahan o inahan, kinalang patyon. So di wala gitay katungod gyud ay mangulata sa nanano sa ginikanan. Exodus 21:17. Nag-ingon siya dere. Si bisan kinsa nga manunglo sa iyang amahan o inahan, kinalang patyon. Patyon gihapon. Para po sa 15 yung sa si bisan kinsa nga manunglo sa iyang amahan ug inahan, kinalang patyon. Arita sa Mateo 15. Kasi nasa Mateo 15. Verse 4. Kay nagaingon ang Dios, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang musultig daotan batok sa iyang amahan ug inahan angay patyon. Hallelujah. Deuteronomy 21. 18-21. Pananglit ang usa ka tawo may anak nga lalaki nga gahig ulo o masinupakon o dili motuman sa iyang mga ginikanan, bisan silutan nila kini dadon sa mga ginikanan kining ilang anak ngadto sa mga tigdumala dito sa ganghaan sa syudad. Unya moingon sila sa mga tigdumala, kining among anak kahig ulo o masinupakon, dili siya motuman kanamo. Gastador siya og palahubog. Nya batuhon siya sa tanang lumulupyo sa lungsod hangtod nga mamatay. Kinahanglang wadon ninyo kining daotang buhat diha kaninyo. Kun man dungog kini sa tanang mga Israelinon, mahadlok sila. So grabe no, kung dili ka man tinumanon sa unang panahon, na iadto jud ka dito, ihatod ka dito og batuon ka hangtod mamatay. So, muna ilang balaod sa una, no? Muna nga
So careful gid ta. So wala naman arong balaoran no. Lahi naman balaod karon. Ang inahan na may dili maka kuan sa anak. Kay naa may gipairal nga balaod. Pero diri sa balaod sa Ginoo, dili gina maayo nga dili makastigo. Mutahod gid ang mga anak sa inahan. Dili kay ang mga anak na noon may mutaw. Dili mutaw din ang mga anak sa inahan sa ginikanan. Dili kay ang mga ginikanan na noon mo ay paludhon sa mga anak. So sukuhay na sa balaod sa Ginoo. Ari sa Efeso 5 verse 24. Sige ingon dire. Busa ingon nga ang mga tumutuo nagkapasakop kang Kristo. Ang mga asawa kinahanglan usab nga pasakop sa ilang mga bana. So inananong kay kun natay kalinaw sa tong family. Natay kalinaw sa tong family no. Muna atong mga anak masunod. No, kuan bitaw. About this is sa kanang marriage pud no. Ari po to sa marriage. The marriage. So mo na siya. Magpasakop kita nga itong mga asawa pasakop ng masinuntanan aron ato mga anak nga kita was ingon ba dili sad nato ipakita kung ano na may mga ang kini bang couple ba mga marriage dili po nato ipakita sa atong mga anak ana na sa pagsinabtanay sa couple kung unsaon nila paghandol ang usag-usa ang dili maulawan ba unreasonable or unsafe husband. First Peter sige nga Pedro ari punta sa para bitang dili bitaw dili pa magtotoo parang dili pa magtotoo nga imong pamanhonon imong bana. First Peter 3 verse 1 ug karon kamo mga asawa kinahanglan magpasakop kamo sa inyong mga bana aron nga kon ang inyong mga bana wala mutuo sa pulong sa Dios madala ninyo sila sa Ginoo pinaagi sa inyong maayong pamatasan bisan dili na ninyo sila sultihan. Glory to God. So ing ana no bisan dili na to sultihan makita nila nga itong mga buhat madala ra sila no munay nindot kayo no. So glory to God nasinati na po na ako karon. 1 Peter 2 verse 18 to 19 sige sa puno sa Ginoo nindot kay ang feelings kung usa na kayo usa na sa pagsimba no. Kamo nga mga ulipon tumanan ninyo ang inyong mga agalon nga may kahadlok sa Dios dili lang ang buutan nga agalon kundi dili hasta usab ang mangilad og batasan. So arita kay panalanginan kamo sa Dios kung maantos ninyo ang mga kasakit bisan og wala kamoy sayop nga mahimo tungod og alang sa inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios. So ani na mahugya po na bisan nila og batasan tawron nato sila bisan ginadaog-daog no naagi amo nga daog-daogan no naagi amo nga daog-daogan na murtag makasukol o man lang unsay gilad og batasan klaro ka ito no bisan og gilad og batasan tahuron gihapon ano man kay aron daygon sa imong amo ang imong Ginoo ana lang. Jeremiah sus ari sa to muna siya arta sa Jeremiah
Jeremiah 29. O, anita. 29:11. Nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo. Plano alang sa inyong kaayuhan, o dili sa kaalautan. Plano sa paghatag kanyo paglaom o maayong kaugmaon. So, nindot to dito sa English, no? For I know the plans I have for you, not to harm you, plans for prosper you. Ano inato, no? So, in English dire, arita, so mo na nga ang Ginoo may maghatag og paglaom nato. No? May naghatag og paglaom sa tuang Ginoo. Okay? Not to harm you. So, ang Ginoo gyud mohatag sa atuaw kaugmaon, no? Maayuman ang atoa karon nga kinabuhi, maayuman ang dagan sa itong kinabuhi. Di kita malimot sa Ginoo. Di na to limtan ang Ginoo. No? Di kita malimot sa Dios. Kinahanglan ikaw gitigaan sa Ginoo. Maayong paginabuhi. Ayaw di kalimtan ang Ginoo. Pangalaga di tarong. No? Kaya sa ingon ni anak, ang Ginoo mo puno sa tanan ni mong gikinahanglan. Ang Ginoo mo puno sa imong tanang gikinahanglan. So, salamat kayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kay dili na to kalimtan ng Dios. Siya ang hatag ka na to kusog. No? Siya ang atong tanan. Okay? Kasarang okay, at sa tito gaya na kita ang tito ay 2:9-10. Tudloy usab ang mga ulipon nga kinahanglang magmatinumanon sila kanunay aron malipay ang ilang mga agalon. Dili sila magsupak-supak o magtubag-tubag. Ingna usab sila nga dili mangawat sa butang sa ilang agalon. Pinuon magpakita nga sila maayo o kasaligan aron nga pinaagi sa tanan nilang mga gibuhat. Moingon ang mga tawo nga maayong gayud ang atong mga pagtulon-an mahitungod sa Dios nga atong manluluwas. So inga ana no, mapanglarawan ako ba nga naadyoy amo nga sulayan ka nga paunan ka, no? So dili man ko perfect pero maingon yun ko, musukol ko ba, maingon ko sa una, musukol ko, maingon ko nga sa may pagtuon ninyo. Naunangon gid na nako kanang akong mga amo nga magkuan nga magbutang-butang og mga paon. Grabe kayo ba? Muna nga musukol ko, mingon ko, oy, ano imo kung paon-paonan na sa may imong kuan ako. Kumprontahon tagud ka. Sa una, di ko mahadlok. Mingon jud ko sa kong amo. Sa pagtuon nimo nako. Bisan upo bari mi. Bisan og inani among kalimtang. Pero wala may mag-inana. No? Lalimang kag paunan ka diha og ano. Muna musukol ko sa akong amo sa una. So ani ba? Kani bitaw no? Grabe sad. Nakaingon ko nga.
Grabe sa ang mga amuha. Pero wa pa man ko sa bisyon sa una. Sa tuong kung nila adong batasan. Nila adong batasan. Lahi po ning tig kada man tig paon-paon ba. Nila pagbatasan tig paon-paon pa suklan ti ka. Inana ko sa una. Pero di ay na dili day to maayo. Kay malagot man ko mong paon-paon. Muna nga dili day to maayo nga musukol. Kaya palagi sa bisyon. Wala palagi kanang kuan ba? Mature, immature, premature sa pagpangalagad si Ginoo. No? Na masukol ko sa una sa kong amo, anaon ko. So muna nga muhawa ko. Hindi ko ganahan. Suklan tagin ka. Muna inana ko sa una. Muna nga di ko paan inana nga mga batasan. Hitreat kay inana ko sa una ng ingon ano mga amo. No, dili ko ganahan. Paano tagid ka? Sukulan tagid ka. Pero di ay nag-ingon ang pulong sa Ginoo diri. Mutahod bisig ila do batasan. Mutahod bisan inana no. So makapika jud kog istorya sa una gyud sa akong mga amo nga inana gani kanang paon-paonan ka. Mura bag matandog akong garbo bantod lang kami pobre. Pero dai sa pulong sa Ginoo nakasupak ko. Musukol man ko. Kung anong paon-paon kas ko kasi pagtuon nimo nako. Ana muhawa din ko. Ay nga ana no hindi hitrit kay na nako ingon ano man kinaiya. Muna makasense jud ko lain-lain nga mga tao bitaw nga ako nakuanan gikan sa 11 years old pa ko hantod na lang nag-working student ko. Munang di ko gani ko ganahan mahawa gyud ko. Nga naman. Anong wala bitay saling sa ato? No? Makain ko ngano na kay ingon ana sa. Manaog daog man. Mga anak no. So muna nga di ko magdugay sa akong amo. Labi nagpaon-paonan ko. Aw. Suklan tagid ka. Katilaw jud ka kasaba sa ko. Ako mga saba man ko sa akong amo sa una. Mga saba ko eh. Kung sa pagtuon nimo nako. Ha? Bisan tong pobre mi pero dili pod mi ingon ana. Muna nga makasabot gyud ko sa mga taong sa mga ingana. Makasabot ko. Kay experience na kaina nako ba. Pero dili ra pulong sa Ginoo di mo submit dita. Dili ta magsukol-sukol. Matandog bin ang garbo na to ana no. Pero di ay sa Ginoo di ay. Di ay sa Ginoo di ay. Bisag gilad sila batasan mo tahod ta. Murag wala ko kapasaran ni sa una. No, murag wala ko kapasaran ni sa una. Kay sukol mo ko sa kong amo. Kay tungod na kay pobre mi inya inanao. Nasuklan ta ka. Muna walay mo dili ko mahantod sa kong amo ingon ana anong madudahon. Muna nga kabisado na kay ko na ng mga panlihok nga magduda. Di ako nagtubo. Wala ko nagtubo sa amo sa gamay pa ko wala ko nagtubo sa amo. Nagtubo ko panarbaho. Muna makasense ko sa mga taong sama nila. Muna i-cry out gid ikaw. Ikaw nga ing anak ka. I-cry out ka sa Ginoo para mahimasmasan ka. So yung anak lang no. Yung anak lang. Sa atong mga kinabuhi kita bag-o naman ta mga latag ng Ginoo. So likayan na to makapasakit ta sa atong isig ka tao. Dapat indili na tanana kanang alagad ng tao Ginoo. No? Alagad ng Ginoo. So arita sa Colosas. Kasi naa sa Colosas. Colosas 3 22-23 ang sige ingon niya. Bisan unsay inyong himuan ninyo sa kinasingkasing ingon nga kamo nga nagaalagad sa Ginoo ug dili sa tao. Naseran usab ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo isip inyong ganti kay si Kristo nga atong Ginoo mao ang inyong ginaalagaran. Mao jud muna nga sayop ko sa akong mga kuan sa una
Musubmit ko nga bantog na lang yung ana ba, so kanang pride gani si Freddy, so mo na nga dili ko mulungtad sa amo na ko nga sama ni ana, pero di ay nag-ingon ang pulong si Ginoo nga musubmit ta para makita si Kristo sa atong kinabuhi. So wala pa man to sa una at sa 24 ningon siya sabi ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo, isip inyong ganti kay si Kristo nga atong Ginoo mao ang inyong naalagaran, ang nagabuhat og dautan silutan sumala sa iyang nahimong kasaypanan, bisan kinsa pa siya tungod kay wala pinalabi ang Dios. So kung nahibaluan pa dai na nako sa una kanang mga taong anak mga amo nga ingon ana Ginoo ray mo silot nila, so maglungtad siguro kog dugay pero di mo ganahan na ako up to sa una experience po to nako, so mutahod gid ita sa atong mga amo. Sa una masukol gid ko pwede ko ganahan na naon ko bantog lang pobre ko, for the isa pulong si Ginoo kinahanglan bisan unsa pa siya tahuro nato kay para makita si Kristo sa atong kinabuhi. So mo na wala pod nako napasari kay ang Ginoo may mohatag kung kay silutan nung to si Ginoo ang mga taong ingon ato nga dautan. So 2 Corinthians 5:9-10 kung sige ingon diri sa pulong si Ginoo. Busa bisan ani apa kami dinhi o didto na kaniya gusto namo nga malipay ang Dios kanamo, kay kitang tanan kinahanglan gayud nga mo atubang kang Kristo sa kaulahian aron hukman niya, ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigo sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan maayo man o dautan. So mo lagi kinahanglan jud nga ang hustisya sa mga amo nga madudahon sa katapusan pa ang balos dugay no dugay. So mo na ingon nga ang katawhan mag-agulo tungod sa kipangbuhat nga dili maayo. General issues arita sa general issues sa Mateo 23. Sige ingon sa Mateo 23. Uwanan to. Unya misulti si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga sumusunod. Ang mga magtutudlo sa kasuguan ug ang mga parisyo mao ang gisaligan nga magpasabot sa kasuguan ni Moses. Busa tumana ang ilang gitudlo kaninyo apan ayaw ninyo sunda ang ilang binuhatan tungod kay sukway kini sa ilang panulti. Sa 3 no. So maigo sad ni ani no. Follow what I said and don't follow what I do. Mama na siya. Unya misulti si Jesus sa mga tao o sa iyang mga sumusunod. Ay mga magtutudlo sa kasuguan. So man yung mga tutudlo sa kasuguan. Mga congressman no, mao ni sila nagbuhat sa mga congresswoman, mao ni sila nagbuhat sa mga balaod. Ug ang mga parisiyo, ang mga pare, mao ang gisaligan nga magpasabot sa kasuguan ni Moses. Kanang naa sa kasimbahanan, busa tumana ang ilang gitudlo kaninyo. Apan ayaw ni nasunda ang ilang binuhatan tungod kay sukway kini sa ilang gipanulti. Follow what I said and don't follow what I do. So mana siya. So glory to God nga kita pakuano ra kita sa Ginoo pa. Pahamtungon ra kita sa Ginoo no? Pahamtungon ra sa Dios. Arita sa Roma 13. Sige sa Roma 13 verse 1. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno, kay ang tanan nga panggobyerno gikan sa Dios ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan.
Atong tumanon na sila. Kay nga naman pagbuot na si Ginoo, balaod na si Ginoo, ilang ginasunod. Kita usab musunod po ta nila. Recognizing authority. Unsa man ning recognizing authority? I have pointed out throughout this message how to recognize appointed authorities, but as I conclude this chapter, it would be expedient to reinforce what's be said in civil and social areas. Recognizing legitimate authority is not difficult. We read, be submissive to every human institution and authority for the sake of the Lord. 1 Peter. Sana nasa Pedro. First Peter 2:13. Kasi nasa 13. Ingon siya. Tungod sa Ginoo, pagpasakop kamo sa tanang tao nga nangulo sa lungsod, mahimong sa hari nga mao ang may labaw nga gahom, o sa mga gobernador nga mao ang iyang gihatagan sa gahom sa nga mosilot sa mga naghimo og daotan o magpasidungog sa mga naghimo og maayo. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios aron kun maghimo kamo og maayo, walay ikasulti ang mga taong buang-buang nga wala pa makasabot sa kamaturan. May kagawasan na kamo apan wala kini magkahulugan nga may kagawasan na kamo sa paghimo og daotan, kundi magkinabuhi kamo isip nga ulipon sa Dios. Tahuran ninyo ang tanang mga tao ug higugmaan ninyo ang inyong mga igsuong kang Kristo pag kinabuhi kamo nga may kahadlok sa Dios, o tahuran ninyo ang hari. So ingana no, ang pagtahod dili gid mawala. At sa Galatia 2 verse 5. Sige ingon diri. Apan wala gayud kami mosunod sa ilang gusto bisan gamay lang, aron maampingan namo alang kaninyo ang kamatuoran nga gitudlo sa maayong balita. Sige so far. Ang mga tao lang nga nagpakaron ingnon nga ang tumutuo ang nag-ingon nga kinahanglan siya nga tulion. Kadto nga mga tao bitipon lang sa mga tumutuo aron panid-an ang atong kagawasan gikan sa kasugoan ni Moses nga naangkon nato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay gusto nila kitang pugson sa pagsunod sa maong mga sugo. Apan wala gayud kami mosunod sa ilang gusto bisan gamay lang aron maampingan namo alang kaniyo ang kamatuoran nga gitudlo sa may balita. So na ay magtudlo binuang dili kita mosunod ni anak. Wala na nabase sa pulong sa Dios. So dili gid kita mosunod niini. Ano sa atong sundon? Ang pulong sa Ginoo mo ni siya ang tinuod. Pulong sa Dios. Numero verse 27. Numbers 18 to 20. Sige sa pulong sa Ginoo. Busa mingon ang Ginoo kang Moses, ipatawag si Joshua nga anak ni Nun, ang tao nga gigamhan sa espiritu, o ipandong ang imong kamot sa iyang ulo. Pabarugas siya atubangan ni Eleazar nga pari og sa tibok katilingban, og ipahibalo kanila nga gipili mo siya nga imong kapuli. Hatagi siya sa imong otoridad aron mutuman kaniya ang tanang Israelinon. Ano? So submit sa authority sa naas kagamhanan. Alita sa sa buhat, sina sa buhat 13. Buhat 13 1 to 4. Nagingon siya, sa Antioquia may mga propeta ug mga magtutudlo nga miyembro sa iglesia. Sila mao si Barnabas, Simeon nga itawag nga Negro, si Lucio nga tagas Cyrene, si Manaen nga nagdako sa panimalay ni Herodes nga gobernador, ug si Saulo. Samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon ang Espiritu Santo kanila,
Igahin ninyo alang kanako si Barnabas o si Saulo. Tungod kay may ipabuhat ako kanila. Human sa ilang pagpuasa o pagampo, gipandungan nila sa si Barnabas o si Saulo sa ilang mga kamot o unya gipalakaw sila. Busa gipadala sa Espiritu Santo sila si Barnabas o si Saulo dito sa Seleucia. Gikan dito no misakay sila padulong sa Cyprus. So inana no kung nakaso sa kapundok kinanan nga i-ordina ka ipadala ka dito. So katupong giordinahan mutuman pod sa paan sa Ginoo. Pero naapod lagi ato nga kuan ba napoy pag kanabitang murag masukwahi. So mga ilang putong pasaylo sa Ginoo wala ta nakatuman ni ini Ginoo ray mayabalo sa tanan tungod kay may mga dili maayo nga mapanghitabo. So Paul asserted, for not he who commands himself is approved, but whom the Lord commends. Submitting to self-appointed authorities is a dangerous move. God will always confirm his appointments before the church where the candidates have served faithfully. Jesus rebuked the believers of Thyatira for submitting to the teaching and counterfeit authority of the self-appointed prophets named Jezebel. Revelation. Arita sa Revelation. Ito 2025. Sige, kung dari. Apan ang akong ikasaway kaninyo mao kini. Ginapasagdan lang ninyo ang babae nga si Jezebel nga nagapakaron ingnon nga propeta. Ginapasagdan lang ninyo siya nga mutudlo og mopasalaag sa akong mga alagad. Nagaingon siya nga dili daw tan ang pagpakigilawas gawas sa kaminyon ug ang pagkaon sa mga pagkaon maghalad sa mga Diyos. Gihatagan ko siya panahon nga maghinulsol sa iyang makihilawason apan wala gayud siya maghinulsol. Busa hatagan ko siya og balatian aron dili na siya makabangon gikan sa iyang higdaanan. Ug ang mga tawo nga nakigilawas kaniya silutan ko sa hilabihan gayud kun dili sila maghinulsol sa ilang ginabuhat nga dautan. Pamatiyon ko ang iyang mga sumusunod aron masayran sa tanang mga tumutuo nga nasayod ako sa mga hunahuna o mga pangandoy sa mga tao. Balusan ko ang matag usa kaninyo sumala sa inyong mga binuhatan. So ang gitudlo ni Jezebel supak sa kabubuton sa Ginoo. Ang nagpakapropeta siyang niingon siya pwede daw maghihilawas gawas sa kaminyon. Maningingon na nga warning ba sa mga ingon ni ani gani nga magmaampingon kita sa atong kinabuhi. Ang sige sa pulong sa Ginoo, prayer without ceasing. Ang ginatudlo ni Jezebel, ingon siya nga propeta kuno hay siya. Ang gitaw ingon magpakighilawas bisan gawas sa kaminyo. Hallelujah. Dili ginamaw. No? Ug ang katong nakighilawas niya, sa niya dili nakabangon di sa ato pa na paralyze. No? Magbuhat sa inana no, na paralyze. So pulong mo na sa Ginoo no. Ug katusang manghilabot niya, maparalyze po, dili nakabangon ug maghinulsol. Salamat sa Ginoo na. Una nga warning, no? Nagpaka-prophet si Jezebel na ang iyang gitudlo nga pwede daw makighilawas gawas sa kaminyoon. Mahadlok kita sa Ginoo ba? No? Mahadlok kita sa Ginoo.
Madlo kita sa Ginoo ni ana. Dili gina na to i-tolerate, no? Dili gina na to i-tolerate. Kinahanglan nga ikaw kung wala pa lang ka, ikaw single pa lang ka, mapita malikay gad sa mga pag-uyab-uyab. Nga naman, kana kay mag-uyab-uyab ka, kaminyo na jud ka, no? Pero likayan gid ang pagdikit-dikit. Ano man, ang buluhaton bas magtiayon imo nang gibuhat, no? Imo nang gibuhat. So dili gid na, wala gid na siya. Manang dili gid maayo mag-uyab-uyab lagi. Kay kung dili pa ka gusto magminyo, dili ka magtinil anak. Kay gusto ka magminyo, amo nang paminyo ni kay ikasal jud ka. Dili jud ka makabasol, no? Dili ka makabasol. Kay naaman ka ni sud man ka anak, di ka minyoon ka. Kaya nga naman, dili lagi pwede na makikilawas ka. Gawas sa kaminyoon, no? Mo adto ba kag mga ulitaw ba ka? Mo adto kag mga prostitute? Dili gina. Bawal gina siya. Ito ba sa ingon nga, kanang mga butang nga, balaan kina. About sa kaminyoon, balaan na, gibalaan na sa Ginoo. Ano mo na nga, wala tuguti. Sa unang panahon ka Moses, katong na ay nasakpan, silang duwa gipapatay, gilabay gid sila sa bato, hantod nga matay sila. So ina nagkalupit sa una, no? Di ka ka-episode. Pero kag diri kang Jesus Christ na, si Maria Magdalena, ngayon nasakpan siya, okay, kung ano na, okay, pangkuan sa mga lalaki na pa yung mga bata ng mga tigulang dito. Di ako saan sila, gida sila nga to sa Ginoo. Naningon ang Ginoo, sige, bato kisa'y walay sala ninyo, mo muna pagbato aning bayhana. Daw puro sila konsensya, kaya naa sila mga sala. So, paglingi pas Ginoo, wala na yung habilin. Si Maria na lang. Ayun, sige, ako di po ko kakom nimo. Sige nga sige no, ako di po ko kakom nimo. Pagbag-o na, ay nabuhatan tanan. Dili maayo. So nagbago. Motoy na pagawason pito ka espiritu, bad spirit ba? Moto siya. No? Or sa John. Say na sa John 17:17. Pilain sila aron mahimong imo pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Di ba? Ang pulong mao ang kamatuoran. 17. Oh, sorry. 7:17 eh. Si bisan kinsa nga gustong mutuman sa kabubuton sa Dios, makahibalo kung ang akong ginatudlo gikan ba sa Dios o gikan lang kanako. Ang tao nga nagatudlo gikan sa iyang kaugalingon nga kaalam, nagapasidungog sa iyang lang kaugalingon. Apan ang nagapasidungog sa nagpadala kanako, nagpadala kaniya mao ang katuuhan ug dili bakakon, no? So, gitawag sa ingon mga ang ginatudlo na to, pulong gid sa Ginoo. Si bisan kinsa nga gusto mo tuman sa kabubuton sa Dios, makahibalo kon ang akong ginatudlo gikan ba sa Dios o gikan lang kanako. So, gitawag sa ingon nga may baluan nato ni kung tinawhanon ba lang o dili. So, magsibo kita sa pulong sa Ginoo. Dili kay ato-ato lang atong itudlo. Pulong sa Dios atong basihan. 1 John. First John 2 verse 20.
Apan kamo gihatagan ni Kristo sa Espiritu Santo, busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Nagasulat ako kaninyo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundi tungod kay kamo nahibalo na og nahibaluan usab ninyo nga walay bakak nga nagugkan sa kamatuoran. Kinsa ang bakakon? Siya nga nagaingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Mao kini ang Antikristo ang naglimod sa amahan ug sa anak. So warning no. Ang tao day kunong bakakon. Nga ilimod nga si Kristo. Dili mao ang Kristo. Mao kini ang Antikristo ang naglimod sa amahan ug sa anak. So Antichrist ang tawag nimo kung dili ka mutuog sa amahan ug sa anak. 1 John 2:20. Balik ko na pagbasa. Kinsa ang bakakon? Siya nga nagaingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Mao kini ang Antikristo ang naglimod sa amahan ug sa anak. Ang naglimod sa anak wala diha kaniya ang amahan. Apan ang nagaila sa anak ana diha kaniya ang amahan. Busa ayaw gayud ninyo kalimti ang mga gitudlo kaninyo sukad nga kamo mituo. Kung ginatuman ninyo kini, magapabilin kamo sa pagnaghiusa diha sa anak o sa amahan. Ug ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhi nga walay katapusan. So mao na siya makaangkon ta og kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong ipahayag nga ang amahan anak naagin na siya. Ayaw ginang si Jova lang. Jova Ginoo man na siya. Pero ayaw isalikoy ang anak. No? Ayaw pag-ingon nga si Kristo tao lang. Tao bitaw siya pero Diyos siya. Kaya gusto siya makaramdam sa ang tao. Nilalang siya sa Espiritu Santo. Gipadala siya Diyos dinis kalibutan. Aron pagtubos kanimo kanako. Aron manumbalik ang atong relasyon nato sa Dios. God bless.